Diya sa atong linya karon si Baguio City Mayor Benji Magalong. Ato ning pangutanon kay ako nakita sa iyang page sa social media, murag doon na siya disappointment ni former DPWH Secretary Manny Bonoan. Ato ning ipa-clarify ni Mayor Benji kay murag dunay daghang nadismayaan eh. Kabahin aning gihimuon siyang state witness sa mga kasong plunder sa mga giingon nga nga preso na og prisohonon pa. Mayor Benji, maayong buntag. Yeah, maayong buntag, Oka, maayong buntag sa atong mga listeners at viewers apo. Sir, nakakita ko sa imong page nga murag dunay kay disappointment ni former DPWH Secretary Manny Bonoan. Sir, tinuod ni Mayor Benji? Yeah, oh, very disappointed ako doon na gagawin siyang state witness from my own perspective, ano, from the personal perspective. Pero siyempre, iba rin yung perspective kasi ng ating ombudsman. Siguro may nakita silang oportunidad para ma-implicate pa yung ibang mga personalidad na nahihirapan tayong maghanap talaga ng matibay na ebidensya. Kung sakasakali man may mabanggit siya na critical na mga ebidensya at kanyang testimonya, then siguro doon maja-justify. Pero kung ako tatanungin mo personally, ayaw ko sana. Ayaw ko sana. Kasi nga, isa siya sa mga most guilty. Sila nga yung nag-orchestrate nga yan eh. Di ba? Sir, mao ni ang kadaghanan gyud, majority namin dito ang mga Bisaya. Mao na ang giingon nila, even ang mga lawyers, nga pwede dai mahimong state witness ang most guilty sa mga criminal nga kaso? Well, ang sabi ng batas, as long as he is not the most guilty. Basta dunay participation sa krimen. Oo. Siyempre, kanya-kanyang pananaw yan. Bawat, bawat abogado may kanya-kanyang pananaw. Meron magsasabi, hindi siya most guilty. May magsasabi. Alam mo naman, mga abogado, kanya-kanya rin na kanyan eh, opinion eh, di ba? Legal opinion lahat yan. Hindi naman jurisprudence yung mga sinasabi nila unless they can cite a jurisprudence. Sir, Kanya-kanyang pananaw. Ako, hindi ako lawyer. Investigador ako. So sa aking pananaw, from a perspective of a investigator, at doon sa aming mga nakuhang mga ano to, impormasyon tungkol sa nangyari sa buong DPWH, eh, isa sa mga kwan talaga yan, nag-mastermind lahat yan. Kasabwat niya yan. Kasabwat niya yan. Allegedly, kasabwat niya yan. Sila Zaldy Co, sila Speaker, ganon. Siyempre, yung ibang membro din siguro ng Senado, kasama din yan. So, sir, Mayor Benji, kaning ang imong experience as veteranong investigador sa imong time as CIDG, Criminal Investigation and Detection Group, sir, kasagaran ba, duna ba mo'y nahitabo nga ingon ani, nga kanang murag most guilty niya, inyong i-recommend nga mahimong state witness? Wala. And we never indulge yung mga ganyan, lalo na pag most guilty. Hindi talaga siya magkwa-qualify as state witness. Kasi ang mangyayari niyan, Oka, kailangan kasuhan mo muna siya. Hindi yung outright wala siyang kaso. Hindi. Ang proseso, kinahanglan, makasuhan siya. And then after that, we will they will be just yung prosecution will justify in court nga naman he will be discharged as a state witness. Ana lagi itong proseso. Hastang. Sir, ay inaani. Ang among kabalakan dire kay dunay mga, although duha ra gini kahabig karon diri sa administrasyon o oposisyon. Ang oposisyon moingon nga selective justice kay napadali kuno ang kasong plunder against Senador Rodante Marcoleta, while ang kadtong mga nitabok from the former majority nga karon minority na, nibalik na himong majority kaning sakop karon ni Speaker Sherwin Gatchalian, nganong nalangay daw. Unya unsay nakapalangay? Unya ang pangutana pa gyud, Mayor Benji, diha nimo ni, unsay posible nga mahitabo aning flood control project karon nga magsugod na ang impeachment trial ni Sara? Di ba kani makalimtan? Well, alam mo kasi, ang problema kasi, nagsalita si Senator Marcoleta, in-implicate niya yung sarili niya. May binanggit siya tungkol doon sa 72 million eh. So, ibig sabihin eh, Ikaw na nasa kwan ka, nasa gobyerno ka, mismong sa'yo umamin. Kunwari, "Pinatay ko yung ganito," sabi niya. Anong gagawin mo? Hindi mo kakasuhan? Eh, siya na nga mismo nagsabi na pinatay ko yung ganito. So, ano eh, kumbaga, nahuli siya sa sarili niyang bunganga. Diba? So, kaya ganun ang nangyari. Kaya siguro, they decided na to file a case against him. Kasi nga, mismo sa testimony niya eh. So, Hindi mo naman pwedeng basta-basta ignore. So, Diba? Kaya, ewan ko kung how do they classify or define yung selective justice na binabanggit nila. Eh, pareho naman silang may mga ginawa rin na mga ganyan, di ba? Isa rin yan sa mga issue na binanggit natin nung nagkakagulo dyan sila sa Senado. Nga naman, ang pagtrato sa mga kanilang mga contemporaries o colleagues dyan sa Senado, di ba? Meron ding selective din, di ba? Yung accountability, selective din. Yung pag-apply ng civil service law, selective din. So, sila rin, kanya-kanya sila, violation din dyan eh. Di ba? Sir, di Kaya, sir, ang ang ekonomiya. sa akin lang is, ang sa akin lang is, ayaw ko na, ang opinion ko, hindi have nothing to do with politics. No? Have nothing to do with politics. Ki, mura mag awkward na gyud kaayo ang sitwasyon karon sa Pilipinas, Mayor Benji. Unsay labing awahi? Kung duna mo'y meeting nga gihimo sa Mayors for Good Governance, kabahin aning maong isyu og kaning mga grabe gyud kaayo ang gihulagway ni nga kinangil-arang corruption in the history sa Pilipinas atong 2025 budget. Unsay inyong panawagan ini, Mayor Benji? Or inyong Well, awag yun mismo? Kinahanglan talaga maimbestigahan. Alam mo, Oka, pag nakita mo yung Cabral files, makikita mo doon sa Cabral files na yun kung gaano gaano ka kasakim yung greed ng mga kuan, ng mga congressman. Diyan mo makikita eh na may mga congressman na nabigyan talaga ng pagkalaki-laking pera na alam mo naman na hindi nila kayang i-carry out yung projects, mga infrastructure projects. Pero tuwan-tuwa pa rin sila na ang laki-laki ng pondo nila. Anong ibig sabihin nun? Pagkakakitaan lang nila yon. Mag-iipon sila ng bilyon-bilyon, hindi milyon ha, bilyon-bilyon piso. Ibubulsa nila yon. At saan galing itong pera na to? Ito yung mga taxes na binayaran natin, pera ng taong bayan yan. Pero kung ariin na nila, ariin nila, akala mo sarili nila. Tapos kung ipamigay nila, akala mo pera nila. Kaipalan ang Mga hayop grabe. Na yan. Grabe Diba, yun. magnanakaw yung mga yan, eh, di ba? So, Di ba magnanakaw yung mga yan, tapos tatratuhin nilang pero tapos tatawagin natin silang honorable? Honorable, yes. Nakakita ng gano'n. No? Sakitan paminaw no. Now, Mayor, ang kaning ang, kaming mga Bisaya dire, Mayor Winji, ikaw part of the Bisayan people ka sa imong assignment before sa Batanon pang kana bang junior officer ka most sa imong assign most sa imong assignment Visayas and Mindanao, sir. Unsa mag duna pa ba may ang atong mga anak, ang mga apo, someday ang sunod nga generation di ka ni patak sa ilang ilang may ang ilang mga utok nga kining grabeng kinawatay mausab pa ba or duna ba'y possibility nga ang ilang kaugmaon sa umaabot sa ilahang henerasyon na pa ba'y makuha nga nagsige na malagpangutang ang nasod? Well, ano lagi itong atong kwan, atong intention na sisiguraduhin natin na itong sitwasyon na ito karon kinahanglan ma-resolve na dayon. At kailangan panagutan na, accountability na. Huwag na nating ipasa ito sa next na generation na sila pa ang magsosolve nito kasi by that time bagsak na ang Pilipinas, di ba? Ang hirap ng bumangon. Di ba may nakita kayo na lumabas na bagong bagong article about stagflation, no? And what does stagflation indicate? Di ba? Low productivity, a low employment or high unemployment, and then high inflation, di ba? At ang sabi, based dun sa historical data, ang hirap makabangon pag ang isang isang bayan is already experiencing stagflation. Sus. Kaya tingnan mo yung nangyayari sa Pilipinas. Ang atong GDP last year is 3.0. Gross domestic product. Dapat ang ating, so for us to progress, slowly progress, kinahanglan, nandun tayo sa mga 5.5 to 6%. Di ba? Ana lagi itong atong target. Pero hindi eh. Last year, 3.0. Karon, 2.8 first quarter this year. Ang projection pa, next quarter, second quarter, would be around 2.4 to 2.2 to 2.4. Mas mababa pa. And they're hoping na third quarter, sana, tumaas. Pero I also doubt. Kasi nga, third quarter, tag-ulan yan eh. So, ang infrastructure project, pabagal uli. Most probably, kung tataas man yan, last quarter na. Diba? Pero tatamaan na naman tayo ng El Nino. Ah, strong, Strong super El Nino pa nga El Nino tatama pa. Sa atin, no? Very strong. So, daghan lagi itong confluence of factors na it will highly impact yung ating productivity. So, ganun pa rin. Hirap pa rin ulit tayo sa employment. Hirap pa rin sa kwan, pag-address ng inflation, 'di ba? Kaya nakita mo nga yung, 'di ba, merong lumabas na na article ang BSP, ang Bangko Bangko Sentral, Sentral. Sabi niya, ang baba ng consumers' confidence karon. Sus. Mayor Benji, kaniron, ang gi-propose budget for 2027, 7.2 trillion or mangutang ta mo increase og 6% daw or mudugang tag 700 billion. Nalukop nagpangutang ang nasod nga without kanang kanang certainty nga makabayad bagyong kata in the next few years beyond the term sa atong sitting president. Sir, doon na pa ba'y magpautang na to? O niya, ikaduha, nabay pambayad considering nga pirmi mang deficit ang atong income? Meron. Ang kwan naman, ang atong Bangko Sentral at ang ating financial institutions are looking at the economic aggregates. Ano ibig sabihin ng economic aggregates? They're looking at all the figures that would indicate kung capable pa ba tayong bayaran. Sus. And kahit na, alam mo ba na in 2023, ang binayaran natin for debt service interest alone is around 580 billion. 580. That was in Sir, pila na siya 2023. in terms of percentage? 33 or one-third of the budget? 500, no, 580 of the budget natin noon is around 5 point something billion or 4 point something billion. So sabihin na lang natin ng mga 15%. 10%. Hindi ko kwan, ha? Tingnan mo, kwan lang. Kwan yun, I'm not sure. No? Pero 580. In 2024, we paid about 600, 670 yata billion. And then, in 2025, suddenly, it went up by more than 100 billion. We paid around, ang ating nilagay na budget is around 890 billion. Ganun yata yun eh. Happy to sa This katrilyon. year, it will be about a trillion or probably more than a trillion because Sus. During that time ang dollar rate was at ang assumption noon was that ang dollar rate was 55 pesos. Eh ngayon, Karon, 61. 61 pesos na. Di ba? So kung mutaas ang dollar, sir, Lagi. Mutaas ang interest rate sa atong Lagi. Laki, dako lagi itong ating utang sa international banks, di ba? So, foreign loans. Kaya talagang malalaki. So, ang tanong natin ngayon is, kakayanin pa ba? Kakayanin pa, hirap nga lang. Kailangan kontrolin natin ang ating expenses. Pero kung titingnan mo, wala eh. Alam mo ba ngayon, 2026, abuni mo, ay akala mo ba they learned their lessons in 2025 about the insertions, yung mga pork barrels? Hangtod nga ron. Hangtod karon. I've been hearing, tanungin mo sila, Tanungin mo sila Stag. At na meron pa bang insertions pa rin? Nandiyan pa rin ba yung insertions ng ating mga mambabatas diyan sa ating budget? No? Allegedly, naapa ang kanilang insertions. Hindi nila mabitaw-bitawan yung insertions. Still lan. Kasi aside from being their political capital, gusto pa rin nilang magnakaw ng magnakaw at magpayaman But sir, para pagdating ng eleksyon, meron na naman silang ipapamigay, pero mas malaki siyempre yung kanilang itatago at ibubulsa at siguro dadalhin pa sa abroad. Biha. Sir, di pa, 7.2 trillion for 20 year 2027. Kani doon na po ni posibilidad ba nga doon na po yung mga insertions or mas dako pa, considering nga at the end of 2027, wala. Doon na kayo ang election na po sa 2028 Mayo. How do Oo. we kanang bang unsa ra to pagbantay ani aning maong mga budget nga sila ra may nasayod ani ug ang Department of Budget and Management pag-release ani mga unappropriated funds? Lagi, ay, ayun, doon naman nila kukunin dyan, ano? Kukunin lagi nila dyan sa mga unprogrammed funds. Pero nandiyan pa rin, nakatago pa rin yan. Kasi nga, tatakutin nila yung mga cabinet secretaries. Pag hindi nyo kami nilagyan ng mga pork barrels o yung mga insertions namin, papahirapan na kayo, papahirapan namin kayo dyan sa budget. No, yun. Psst, or zero Kaya budget. makita, ang napipilitan ng mga departamento, mga kabinete na makisayaw, di ba? Mag-coexist. So, paita, Sir Mayor Benji, sa umaabot nga impeachment trial, karong Lunes na, duwa pa kani, sa imong tanaw, maayo magaygay mo aning mga sa intelligence, maayo kay mo, magpaniid lang. Whatever happened sa impeachment trial ni Sara, guilty or not, di ba kani, wa ba kay mga kagubot nga mahitabo nini, i-consider mo ang iglesia, sugod ang duslit karon? Can you, sandali lang, Juan, ano, hindi ko nakuha, Juan. Oka, Mayor Benji, pakiulit lang. Oo. Unsay imong tan-aw ani? Regardless of ma-guilty or not, maabsuelto si Vice President Sara aning impeachment trial. Unya, dili ba ka ani posible nga dunay kagubot if ever dunay mga kuan nga mo abot og 16 or two-thirds of the Senate members, judges ang mobotar pabor pag-impeach si Vice President Sara? Sir, ma-impeach si Vice President Sara, wa ba kay kagubot ani i-consider na to ang iglesia nga nasugod nagduslit sila karon? Well, there will always be rallies in support of our Vice President. Siyempre, di ba? Kasi may mga diehard pa yan, eh, na mga Marami, daghan kayo. O lagi na, tinuod na lagi na because of PRRD, di ba? Pero maski na ano pang rally ang gagawin yan, kung naay why lagi tong suporta ang military uniform service, it will never succeed. Malalisod, It dili will mo succeed. Never ever succeed. I know it because I was there. Kaya nga ako nakulong eh, di ba? Ilan na ba nasalihan ko na ganyan, di ba? Fighting for reforms. Fighting for what is right. So alam na alam ko. Kung wala na ang duha ka mga uniform kuan personnel, ang armed forces ug ang PNP, murag lisod gyud tinuod. Oo. So, Bisan maski na sabihin natin, assuming na ang PNP susuporta. Pero ang kwan dyan, ang game changer dyan, ang kwan, ang major factor dyan is the armed forces. Yes, ang mga sundao o mga kapolisan. Anyway, Mayor Vince, salamat sigud sa time ha, kay kami murag nahigwa naghigwaos mi nga masayod gyud kabahin aning gihimong ang sa panan-aw gyud. Even ang mga lawyers diri Cebu niingon gyud nga dili gyud angayan nga himuong state witness ang most guilty. Unya nakakita mi sa imuhang page sa social media nga doon na kay disappointment against the former DPWH secretary. Sir, salamat kayo imong gipatin-aw karon diri sa among tigpaminaw sa DYKC diri Cebu og sa atong live streaming sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Mayor BJ, thank you very much. Thank you, Oka. Amping kanunay. Amping kanunay, Mayor Benji. Ang Baguio City Mayor, Mayor Benji Magalong, mao'y convener sa Mayors for Good Governance. Unya, kanhi, matay na priso tinuod to tungod sa kanang kanang bang murag mag-post gyud aron ma dunay reforma o kausaban kaniadto, ha. Kung balikon kato man to sa mahimong PNP Director General sa panahon ni PNoy, kung nisakay lang to nga kay siya may next in line unta adto, next in command nga siya ay mahimong Director General, kung wa lang gid niya itug-an ang tinuod nga murag iya na noong gi duot ang habig sa presidente tungod atong Alan Porsima og ni Director General og si kuan, nalimot ko, katong sa Mamasapano massacre bitaw sa mga 40, staff 44. Patay niya siya. Ah, bahala na, dili na ko i-compromise ang akong ang kamatuoran kumpara sa ranggo diha sa gobyerno. Mga to si Mayor Vinci, matay tanos kayo. Una nga murag hasta ditos Bagyo kanang Eric og Edric Yap, ACT-CIS party list nila, kauban lang Erwin Toplok, nag-ingon nakadawat og binalitang kwarta party sa flood control. Ay ay, di apoy giingon nga Eric Yap, igsoon man eh kongresistas Benguet, apil ang Bagyo ay pertes ang grabihan dito, pagkagrabihan sa overpricing. Siya mo'y naglagla, nagyagyag ani tanan sa publiko, pero hantod karon wa gyoy investigasyon, wa pod mga preso ang mga Tambaloslos dagko.